PSRP Ilangkob nga hisgotanan magsinati, magpahimulos o magpadayag ni Kristo. Simana City, Uluhan, ang tinapay sa kinabuhi. Ikaduha kini nga mensahe sa pagsinati, pagpahimulos o pagpadayag ni Kristo nga gibase sa basahon sa Juan. Niaging semana nakita nato nga si Kristo mao ang pulong sa Dios. Ingon nga pulong sa Dios, siya ang pagbatbat, pagsaysay o pagpadayag sa misteryo o di makita nga Dios. Niining mensahia, makita na sad nato ang laing aspito ni Kristo. Siya ang tinapay sa kinabuhi. Ingog tinapay sa kinabuhi, makita nato nga nahikay siya aron mahimong pagkaon sa tao, alang sa pagtilog nato og sangkap. Ning mensahia, bagibase ni siya sa usa ka kapitulo lang. Kapitulo 6 sa Juan. Sa Juan kapitulo 6 bersikulo 35, ako ang tinapay sa kinabuhi. Dili gyud gutomon ang moanhi nako ug dili na gyud uhawon ang mutuo nako. Kanya sa bersikulo 48, nideklara sab siya, ako ang tinapay sa kinabuhi. Hulagway ni Kristo ang mana sa daang tugon. Ang mga Israelinhon nangaon sa mana sa kamingawan o kining manaha tinapay nga gihatag sa Dios kanila gikan sa langit. Ningon ang Juan kapitulo 6 31 ngadto sa 33, nangaon og mana ang atong ginikanan dito sa kamingawan, ingon sa nasulat, gihatagan niya silang tinapay nga kalanon gikan sa langit. Usa ningon si Jesus nila, sa pagkatinod ingon ko ninyo, wala mo hatagi ni Moises sa tinapay gikan sa langit. Apan gihatagan mo sa akong amahan sa tinuod nga tinapay gikan sa langit. Kay ang tinapay sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Niya sa bersikulo 51 si Ginoong Hesus ningon, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ning tinapaya, mabuhi siya hangtod sa dayon. Ug ang tinapay nga ihatag ko maong akong unod nga gihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Unya ang 54 ug 57 padayon ang Ginoo sa paingon, ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, dunay kinabuhing dayon ug banhawon ko siya sa lahing adlaw. Kang akong unod matuod nga kalanon ug ang akong dugo matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, magpabilin nako ug ako diha niya. Maingon nga gipadala ko sa buhing amahan ug nabuhi ko tungod sa amahan. Ingon man sab, ang mukaon nako mabuhi sab tungod nako. Kining mga bersikuloha nagpakita tin-aw nga si Kristo maong tinapay sa kinabuhi. Ingon nga tinapay sa kinabuhi, ning anhi siya aron maghatag og kinabuhi. Niadtong higayuna sa namulong ang Ginoo nini ngadto nila, bisan ang uban sa mga tinun-an dili makasabot nining kamatuoranan. Ningon sila, lisod kining pagpamulunga kinsa may makadungog niini. Dili sila makasabot nining pulunga kay nagpabilin man sila sa pisikal nga ginsakpan. Wala pa sila mosulod sa Dios nun og mistiko nga ginsakpan. O wala magpasabot sig ang Ginoo literal nga mukaon sa unod niya og moinom sa iyang dugo. Sa pagpamulong sa Ginoo, iyang ipasabot nga moagi siya og kaykayan. Kay ang tinapay og ang dugo gisgutan man nga bulag, nagpasabot kini sa kahikayan sa kamatayon. Human sa kahikayan sa kamatayon, musulod siya sa pagkabanhaw aron mahimong espiritong taghatag og kinabuhi. Muna sa Juan kapitulo 6 bersikulo 63, ang espiritu mo ay naghatag sa kinabuhi. Walay pulos ang hunod. Ang mga pulong nga gipanulti ko kaninyo, espiritu o kinabuhi. Ang nota gikan sa Recovery Version ingon, ang unod dinhi sigon sa unod sa basahon, nagpasabot sa unod sa pisikal nga lawas. Sa pag-ingon sa Ginoo nga ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod. Abi sa mga Hudiyo nga ipakaon niya kanila ang unod sa iyang pisikal nga lawas, dili husto ang pagsabot nila sa pulong sa Ginoo. Alang nila lisod kadtong pulunga.
Busa gipatinaw sa Ginoo ning bersikulo nga ang ipakaon niya kanila dili ang unod sa iyang pisikal nga lawas, walay kapuslanan ang unod. Sa kaulahian ang ihatag niya mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi nga mao ang Ginoo mismo diha sa pagkabanhaw. Human gipadayag niya ang kalabot sa pagkahimo niyang espiritong taghatag og kinabuhi sa pagkabanhaw, ang kasulatan nagpadayon sa pagpadayag kanato ang sa praktikal nga paagi aron makaon nato siya ingon nga tinapay sa kinabuhi ug kanang paagiha pinaagi man sa pagpahimulos sa iyang pulong. Ang espiritu karon gipakalawas na diha sa pulong. Ipakita kini sa tubag sa Ginoo o ni Pedro sa dihang ang uban sa iyang mga tinunan wala na maglakaw uban sa Ginoo. O gipangutana siya sa Ginoo, ikaw gubot sa baka nga mo adto uban nila? Unya tubag si Simon Pedro niya, Ginoo, kinsa may among adtuan? Naa nimo ang mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Ang nota nagsaysay kanato nining puntuha ningon dinhi nagsunod sa espiritu ang mga pulong. Buhi og tinuod ang espiritu apan misteryoso kaayo siya. Dili mahikap og lisod masabtan sa mga tao. Apan undanon ang mga pulong. Una gipakita sa Ginoo nga aron sa paghatag og kinabuhi mahimo siyang espiritu. Unya ningon siya nga espiritu og kinabuhi ang mga pulong nga iyang gipanulti. Nagpakita kini nga ang mga pulong nga iyang gipanulti maoy pagkalawas sa espiritu sa kinabuhi. Siya karon ang espiritu nga taghatag og kinabuhi diha sa pagkabanhaw o gipakalawas ang espiritu diha sa iyang mga pulong. Kung dawaton nato ang iyang mga pulong sa paggamit nato sa atong espiritu, mabatonan nato ang espiritu nga kinabuhi. Karon moadto ta sa talamdan. Ang sa talamdan dunay upat ka Roman numerals. Ang Roman numeral number 1 mao ang introduction. Papasiuna kay kining minsaya na sentro man sa basahon sa Juan kapitulo 6, nagpadayag kining minsaya kanato nga magtagad gyud sa hanay sa pito ka mga maynungdanon nga mga punto nining kapituloha. Unya sa Roman numeral 2, ang punto dinhi mao ang uluhanong tuyo. Unsa man ang uluhanong tuyo sa pagkanaog sa Ginoo sa tao? Ang uluhanong tuyo mao nga ihatag sa Dios ang iyang kaugalingon ing pagkaon sa tao ingon nga tinapay sa kinabuhi aron makaon siya nato ingon nga espirituhanong pagsangkap pagtilog og mahilisagol nato aron mahimong atong pagkaumol. Unya ang Roman numeral 3 naghisgot sa detalyeng pagpamulong sa Juan kapitulo 6 kalabahin ni Ginoong Hesus nga tinapay sa kinabuhi. Unya ang Roman numeral number 4 naghisgot sa paagi aron mapahimuslan nato ang tinapay sa kinabuhi. Ang paagi pinaagi man sa espiritu o sa pulong. Sa gipadayag sa bersikulo sa Juan kapitulo 6:63 kining bersikulo na ingon ang espiritu ang naghatag og kinabuhi walay pulos ang unod ang mga pulong nga gipanulti ko kaninyo espiritu og kinabuhi. Karon moadto ta sa detalye sa talamdan. Tanaw na una nato ang Roman numeral 1 ningon dinhi kung ayohon nato basa ang Juan 6 lalom gyud untang masilsil nato kining kapituloha og magtagad sa hanay sa pito ka maynungdanong punto. Unsa man kining pito ka maynungdanong punto? Gipadayag kini kanato pinaagi sa pito ka mga subpoints nga gihisgutan sa ubos. Kini nga pito ka maynungdanong punto hanay kaayo nga pagka-arrange. Sumala sa hanay sa mga bersikulo sa 1 kapitulo 6. Ang A nag-ingon ang Ginoo mao ang tinapay sa kinabuhi. Gipadayag kini kanato sa duha ka bersikulo sa bersikulo 35 ug bersikulo 48. Unya ang B base ni siya sa bersikulo 51 ningon ang bersikulo 51 ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit bisan kinsa nga mukaon ning tinapaya mabuhi siya hangtod sa dayon ug ang tinapay nga ihatag ko mao ang akong unod nga igihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Nagpadayag kaning puntuha nga ang Ginoo gihatag niya ang kaugalingon ingon nga kinapay sa kinabuhi
Kini ang ikaduhang hinungdanong punto ni kapitulo ha. Unya ikatulo ang letter C, gibase ni siya sa bersikulo 53. Kining bersikulo na ingon, busa niingon si Jesus nila sa pagkatinuod moingon ko ninyo, kung dili mo kaon sa unod sa anak sa tao ug moingon sa iyang inom sa iyang dugo, wala may kinabuhi sa inyong kaugalingon. Nagpakita kini nga ang Ginoo sab iyang gihatag ang iyang dugo aron mainom nato. Kini ang ikatulo nga minungdanong punto. Ikaapat nga minungdanong punto ang letter D, base ni siya sa bersikulo 56. Kining bersikulo na ingon, ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, magpabilin nako og ako diha niya. Nagpadayag kining puntuha kanato nga ang Ginoo dili lang kay namatay, wala lang kay namatay kundi nabanhaw sab. Gipadayag kini sa pulo nga magpabilin mo nako og ako diha nimo. Unsa man nato pagpabilin sa Ginoo og siya magpabilin ngani kanato, pinaagi man sa iyang pagkabanhaw. Ningon ang Ginoo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 10. Niadtong adlaw, bersikulo 20. Niadtong adlaw masayod mo nga naa ako sa akong amahan ug niya mo nako ug naa ako ninyo. Ang adlaw nga gipasabot dinhi mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Unya ang letter E nga mao ang ikalima nga manungdanong punto, base ni siya sa 57. Maingon nga gipadala ko sa buhing amahan og nabuhi ko tungod sa amahan, ingon man sab ang mukaon nako mabuhi sab tungod nako. Kining puntuhan nagpakita kay nabuhi man si Kristo ngani kanato, mabuhi sab ta tungod niya og mabuhi atubangan sa Dios. Og ang F nga ikaunom nga minungdanong punto sa 1 kapitulo 6, base ni siya sa unang katunga sa bersikulo 63. Ang Espiritu maoy naghatag sa kinabuhi, walay pulos ang unod. Kini puntuhan nagpakita nga ang iyang Espiritu dili iyang pisikal nga unod, naghatag nato kinabuhi og sangkap sa kinabuhi. Unya ang katapusan nga punto sa letter G, mao ang ikapito nga minungdanong punto, gibase ni siya sa ikaduhang katunga sa bersikulo 63, ang mga pulong nga gipanulti ko kaninyo, Espiritu o kinabuhi. Nagpasabot kini nga naa ang Espiritu sa mga pulong nga gipanulti sa Ginoo. Espiritu o kinabuhi ang iyang mga pulong. Karon moadto ta sa Roman numero 2. Kining puntuha mo ni ang uluhanong tuyo kung nganong nanaog si Ginoong Hesus gikan sa langit kanhi sa yuta. Ang uluhanong tuyo nga nanaog si Ginoong Hesus gikan sa langit kanhi sa yuta, mao man pagtuman sa tuyo sa Ginoo. Pagtuman kini sa usa ka sentrong butang sa ato pa sa paghatag sa iyang kaugalingon kanato, ingon nga kalanon, ingon nga tinapay sa kinabuhi, aron makaon nato siya nga espirituhanong kalanon ug mahilis nato aron mahimong pagkaumol nato. Kalabot nining puntuha sa uluhanong tuyo sa pagkanaog ni Ginoong Hesus aron moanhi nga atong mahimong kalanon. Maminatag punto gikan sa basahon, pinadayag sa Juan, pagkakita sa minungdanon nga kahulugan sa kinabuhi o pagtukod, kapitulo 9. Ang wala makasabot sa tuyo sa Ginoo ang mga tao o ang mga katawhan nga gipakaon. Nakita nila ang milagro nga gihimo sa Ginoo apan wala sila makasabot nga sa Ginoo nga kinabuhi. Ang tinapay nga iyang gipikas-pikas, tinapay man sa kinabuhi. Ang pagpikas-pikas sa Ginoo sa tinapay, pasabot nga buot siya musulod ngadto nila, ingon nga kinabuhi. Sa pagkakita nila nga nagpikas-pikas ang Ginoo sa tinapay, nakaingon sila nga sa pagkatinuod mo ni ang propeta nga nianhi dinhi sa yuta. Sa wala pa mo panaw si Moises, giingnan niya ang mga Israelinhon. Usa ka propeta nga ipabangon sa Dios gikan sa inyong taliwala, gikan sa inyong mga igsuon. Sama nako, mamati gyud mo niya. Naghulat ang mga Hudiyo nga ang Dios mopadala nining propetaha aron magtagbaw sa ilang kagutom ug kawhaw ug sa ilahang mga kapobrehon. Sa pagkakita nila nga gihimo sa ni Ginoong Hesus kining milagruha, ituo sila nga mao kining propetaha.
Sa nakita nila si Ginoong Hesus nga naghimo niini nga milagruha, nituo sila nga mao kining propetaha. Wala makasabot ang mga propeta, ang mga Hudiyo nga sa pagpakaon sa Ginoo niining tinapaya, gipasabot sa Ginoo nga iyang ihatag iyang kaugalingon kanila ingon nga pagkaon aron makaon nila aron mahimo siyang ilang kinabuhi. Sama sa mga tao karon, wala makasabot ang mga Hudiyo nga nianhi ang Ginoo ingon nga aron mahimo kinabuhi nila. Naguna-una sila nga nianhi ang Ginoo aron magsulbad sa kinabuhi sa ilang panginabuhi. Munang gipugos nila pagkuha siya og himuon nga aron himuon nga hari. Sa pagkasayod sa seryoso nini nga butanga, ni palayo ang Ginoo ngadto sa bukid ug nitago sa iyang kaugalingon. Nangita ang mga Hudiyo bisan asa ni Ginoong Hesus. Buot ang Ginoo nga dawaton siya nila ingon nga kinabuhi, apan naghuna-huna lang man lang sila sa ilahang panginabuhian. Sagad atubang tag mga tawo nga sama niini. Sangyaw ta og ebanghelyo ngadto nila aron makadawat sila og kinabuhi. Apan dili gid sila maluwas sa ilang hunahuna sa kalabot sa ilahang panginabuhian. Giingnan sa Ginoo ang mga Hudiyo nga nangaon sila og mana sa kamingawan, kay nasayod sila nga milagro kadto. Wala mag-ugmad ang ilang mga mahan sa yuta sa kamingawan aron makakaon sila. Nanguha hinuon sila mana aron makakaon sila adlaw-adlaw. Nangita ang mga Hudiyo sa Ginoo, naglaom nga maghimo siyang milagro aron magsulbad sa problema silang panginabuhian. Niduol sila sa Ginoo niini nga una-una apan wala sila makapamati sa pulong sa Ginoo. Ang tuyo sa pag-anhi sa Ginoo sa yuta dili man aron paghimo og mga senyales og mga kahibulungan, kundi ni moghangyo ba sa mga tawo nga mobuhat. Siya ang tinapay nga nanaog gikan sa langit aron atong makaon. Bisan kinsa nga moduol niya dili na gyud gutmon pa, o bisan kinsa nga motuo niya dili na gyud mauhawon pa. Ang pulong sa Ginoo nagtin-aw nagpakita iyang pag-anhi sa yuta sa iyang pagkabutang, ang tuyo nga buot niyang tumanon ug ang relasyon nga buot niyang mabatunan sa mga tao dinhi sa kalibutan. Nanaog si Ginoong Hesus gikan sa langit kani sa yuta ingog porma sa pagkaon. Espesyal kini nga butang. Walay maalamon nga naay ingon ini nga hunahuna. Ingon ang Ginoo nga siya ang tinapay sa kinabuhi. Di gyud ta maguna-una nga mabaw kining pulunga. Lalog kining pulunga. Masangkaron. Kining kapitulo walay pagkabutang ang Ginoo nga hari o arkanghel ba. Kundili ang iyang pagkabutang mao ang tinapay sa kinabuhi. Sagad atong gibaliwala kining butanga sa mubasa ta sa Biblia, kay wala man ta makatandog sa hunahuna sa Ginoo. Makatandog ta nining hunahuna, matingala ta nga nianhi ang Ginoo ingon sa pagkabutang o kahimtang sa usa ka tinapay. Ang iyang buhat dinhi sa yuta aron man mahimo siyang pagkaon sa tao, aron mahimong kinabuhi sa tao. Sa mubasa ang mga tao sa Biblia, hunahuna sila nga ang si Ginoong Hesus nianhi sa yuta aron magbuhat sa kabubuton sa Amahan, aron magtuman sa plano sa Dios. Ang ubang mga tao naghunahuna kay nangalagad man siya sa mga tao, mabuhat sa daghang butang alang nila. Striktong pagkaistorya nianhi si Ginoong Hesus nga ni sa yuta aron magtuman sa usa ka sentrong uluhanong tuyo. Kana ang paghatag siyang kaugalingon ingon nga pagkaon aron makakaon ang tao diha niya ug mahimong espirituhanong pagtilog ug mahilisagol aron mahimong pagkaumol sa tao. Kini ang uluhanong tuyo nga nanaog si Ginoong Hesus gikan sa langit. Karon moadto ta sa Roman numeral 3. Kalabot kining Roman numeral sa detalyeng pamulong bahin ni Ginoong Hesus nga tinapay sa kinabuhi. Roman 3 nag-ingon, detalyeng pamulong bahin ni Ginoong Hesus nga tinapay sa kinabuhi. Ang kapitulo 6 sa Ebanghelyo ni Juan. Ipahayag siya nga ako ang tinapay sa kinabuhi. Obo sa Roman 3 dunay 7 ka mga punto. Ang unang nagsulti kanato nga daghang bersikulo sa Juan 6 nga nagpakita nga alang sa pagsunati ug pagpahimulos nato tinapay sa kinabuhi si Kristo. Unya,
sugod sa B o nga to sa katapusan nga letra, pipila lang ni ka mga bersikulo sa Juan Kapitulo 6 nga nagpadayag ni Kristo ingon nga tinapay sa kinabuhi alang sa atong pagpahimulos o pagsinati. Unahon nato ang mga detalye sa letter A. Ubos sa letter A, doon ay upat ka mga punto. Ang unang punto, nagsulti ka nato kung unsa ang importanteng punto sa tibuok kapitulo sa 1:6. Ang labing importanteng punto sa tibuok kapitulo sa 1:6, mao nga kalan-on nato si Kristo ang tinapay sa kinabuhi. Unya, ang sunod nga duha ka punto naghisgot sa kung unsaon pagdawat ni Kristo, ingon nga pagkaon, ingon nga tinapay sa kinabuhi. Ang dos tag ingon, dili kas-a og hangtod na sa dayon ang pagkaon nato kaniya. Mo kontak yun hinuon ta sa Ginoo ug mo kaon niya adlaw-adlaw kay makaon man siya. Munang paagi sa pagdawat nato niya, ingon nga pagkaon mao ang pagkaon niya. Pagkaon niya mao ang pagkontak o pagkaon niya adlaw-adlaw. Unya ang tres tag ingon, gamiton gyud nato ang atong espiritu sa pagkaon, pagdawat, paghilis, pagsinati, pagpahimulos o pag-aplikar kaniya matag butlo. Unya sa punto 4, nagsulti kining puntuha kanato sa lugwa sa atong pagkaon sa Ginoo, ingon nga tinapay sa kinabuhi. Ang lugwa mao nga magkinabuhi ta niya o magkakinabuhi ta niya, itingob gyud natong tanan ang atong pagtagad sa usa ka butang. Mukaon ni Kristo og magkinabuhi dayon pinaagi sa gikaon nato niya. Mateo 4:4 nagsulti kanato nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lang kundi sa matag pulong nga mugula sa matag sa baba sa Dios. Pakita kini kanato nga di lang ta magkinabuhi sa pisikal nga pagtinapay kundi magkinabuhi sa espirituhanong tinapay nga mao si Kristo gipakalawa sa iyang pulong. Karon matuta sa punto B sa gisgutan nato ganiha, kining puntuha hangtod na sa katapusan nga punto, mga bersikulo ni siya nagpakita kanato sa pagsinati, pagpahimulos ni Kristo nga tinapay sa kinabuhi. Sa bersikulo 27 ang B, ayaw mo paghago alang sa kalanong mawala, kundi sa kalanong magpabilin ngadto sa kinabuhing walay katapusan nga ihatag sa anak sa tao kaninyo. Unsa man gipasabot sa tinapay nga o pagkaon nga magpabilin ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ubos sa letter B, dunay duha ka mga punto nga nagsaysay niini kanato. Ang unang punto nagsaysay sa unsay butasabot sa walay kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan, wala lang magpasabot sa mabuhi ta hangtod sa hangtod, kundi ang kinabuhing walay katapusan mao ang Dios tong kinabuhi. Ang dili linya lang nga kinabuhi sa Dios nga dili lang mulungtad kalabot sa panahon kundi walay katapusan ug Dios ton sab sa kinaiya. Unya ikaduhang punto nagsaysay sa pagkaon nga magpabilin ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Musangkap og magdala nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang kalanong magpabilin ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Busa magtinguha kita niining pagkauna. Dunay walay katapusang pagkabililhon kining pagkauna. Dili kini temporaryo ug dili kini mawala. Kining pagkauna mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Unya ikatulong punto sa letter C, gikan sa laing bersikulo sa 1 kapitulo 6, kini gikan ni siya sa bersikulo 32 ngadto sa 33. Ningon kining bersikulo ha, gihatagan mo sa akong amahan sa tinuod nga tinapay nga gikan sa langit. Kay ang tinapay sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Kubo sa letter C, dunay 7 ka mga punto nga naghimo nini nga bersikulo nga tin-aw kanato. Ang uno ngadto sa 3 nag-define sa kung unsa ang kalugan sa tinuod nga tinapay o ang laing pulong sa tinuod matuod. Ang uno nag-ingon ang espirituhanong mga butang ray tinuod. Ang espiritu mao ang realidad. Kunya dos, isi tinuod nga tinapay si Kristo ang tinapay sa kamatuoran sa realidad. Tinuod si Kristo.
3 nag-ingon, lalom gyud untang masilsil natong tanan ang kamatuoran nga nagkinahanglan ta ni Kristo isip tinuod nga tinapay sa kinabuhi nga gipadala sa Dios aron ipadangat kanato ang kinabuhing walay katapusan. Unya ang 4 nagpunting kanato sa nga ang tinapay sa Dios sa Juan 6:33 mao ang tinuod nga tinapay sa bersikulo 32. 6:33 sa Juan nag-ingon, kay ang tinapay sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Unya ang bersikulo 32 nag-ingon, busadingon si Jesus nila sa pagkatinod mo ingon ko ninyo, wala mo hatagi ni Moises sa tinapay nga gikan sa langit, apan gihatagan mo sa akong amahan sa tinuod nga tinapay nga gikan sa langit. Ang tinapay sa Dios o ang tinuod nga tinapay nagpasabot sila sa usa ka butang. Karon moadto ta sa punto 5. Dinhi natay lain nga pag hisgot sa tinapay. Kini hisgot higayuna gitawag ni siya tinapay sa langit non nga tinapay. Unsa may kalainan sa langit non nga tinapay ug tinapay sa Dios. Ang 5 nagsulti kanato. Isip tinapay nga nanaog gikan sa langit, si Kristo ang langit nung tinapay. Ug isip tinapay sa Dios, siya sa Dios. Gipadala siya sa Dios ug nag-uban siya sa Dios. Unya mo adto sa punto 6 nagpakita kay kanato sa lugwa sa pagkaon dining tinapaya og paghilis niini. Kung mukaon ta ning tinapaya og hilison kini, mahimo kining pagkaumol nato og madugtong og masagol ta pag-usa sa Ginoo. Naay panultion nga nag-ingon, mao kita ang kung unsay atong gikaon. Unsay atong gikaon sa pagkatinuod mo sulod gani kanato aron mahimong atong sulod. Unya mahilisagol kini nga ni kanato sa pagkahilisagol ang pagtilog og kagkadato sa atong gikaon, mahilis nga ni kanato mapaambit sa atong mga bahin aron mahimong atong mga selula ug ang mga selula mahimong organiko nga mga tissue aron mahimong kita usa mao kita ang kung unsay atong gikaon. Nabuhi ang tao sa kung unsay iyang gikaon ug sa kapulihay siya ang kung unsay iyang gikaon. Kung kaonon nato si Jesus, ang kapulihay mahimutang Hesus. Muna ningon si Pablo nga dili na ako ang nabuhi, kung dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Kay alang nako ang pagkabuhi mao si Kristo. Unya katapusang punto, punto 7, natay laing punto dinhi gayuna. Kining tinapaya gitawag ni siya og buhing tinapay. Bisan kinsa mukaon ning sa buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit, mabuhi hangtod sa hangtod. Arong nagsulti ang Ginoo kanato sa Juan 6 bersikulo 51, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Kung dunay tawo nga mukaon ning tinapaya, mabuhi siya hangtod sa hangtod. Nakita na nato nga kining tinapaya nga nanaog gikan sa langit, gitawag ni siya og tinuod nga tinapay, tinapay sa Dios, langit nong tinapay og buhing tinapay. Karon moadto ta sa letter D, bahin ni siya sa detalye nga pagpamulong sa Ginoo sa ingon nga tinapay sa kinabuhi. Ningon si Ginoong Hesus sa bersikulo 51b, ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod nga gihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Unsa may gipasabot dining bersikulo ang duha ka punto sa ubos nagsaysay niini kanato. Ding tungora uno nahimong unod ang tinapay. Og dos nagsulti gihatag sa Ginoo ang iyang lawat sa ato pa ang iyang unod nagpakamatay alang nato aron makabatuntag kinabuhi. Karon moadto ta sa letter A, kini laing bersikulo kalabot ni Kristo ingon nga tinapay sa kinabuhi. Bersikulo 53 nag-ingon sa pagkatunod moingon ko ninyo, kung dili mo mukaon sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo, wala mo'y kinabuhi sa inyong kaugalingon. Ning mga bersikulo magtagad jud ta sa punto kalabot sa unod og sa dugo. Ubos sa letter A, doon na tayo 5 ka mga punto nga nagsaysay niini kanato. 1 og 2, naghisgot sa kamatayon nga nagpasabot sa paghisgot sa unod og sa dugo.
Uno, nag-ingon nagpasabot ang kamatayon ang pagbulag sa dugo og unod. Og dos, nagsulti kanato din hitin-aw gipakita sa Ginoo ang iyang kamatayon sa ato pa nga patyon siya. Og tres, nagsulti kanato sa tuyo sa iya paghatag niya sa iyang lawas og pag-ula sa iyang dugo alang kanato. Kihatag niya ang iyang lawas og ula ang iyang dugo alang nato aron makabatuntag kinabuhing walay katapusan. Unya, ubos na ning punto ha. Dunay duha ka gagmay nga mga punto. Kini nga punto ha nagpakita sa kalainan sa kahulugan sa pagkaon sa iyang unod o pag-inom sa iyang dugo. Ang A, nag-ingon, nagpakita sa kahulugan sa pagkaon sa iyang unod. Ang pagkaon sa iyang unod, pagdawat man pinaagi sa pagtuo sa tanan niyang nabuhat sa paghatag niya sa iyang lawas alang nato. Ug ang B, nagpakita kanato sa kahulugan sa pag-inom sa iyang dugo. Ang pag-inom sa iyang dugo, pagdawat man pinaagi sa pagtuo sa tanan niyang nahuman sa pag-ula niya sa iyang dugo alang kanato. Unya, ang punto 4.5, nagsaysay kanato sa kahulugan niining duha ka mga butang ingog tibuok sa kinatibuk-an sa pagkaon sa iyang dugo, pagkaon sa iyang unod ug pag-inom sa iyang dugo. Ang pagkaon sa iyang unod ug ang pag-inom sa iyang dugo, pagdawat man nato kaniya diha sa iyang pagtubos ingon nga kinabuhi ug sangkap sa kinabuhi sa pagtuo nato sa gibuhat niya alang nato dito sa cross. Unya ang punto 5 nagsulti kanato nga sa pagtandi sa bersikulo 53 sa bersikulo 47 makita nato nga ang pagkaon nato sa unod sa Ginoo ug pag-inom sa iyang dugo pagtuo man nato diha niya kay ang pagtuo ug ang pagtuo ngadto pagdawat man. Karon moadto ta sa punto F. Gikan ni siya sa bersikulo 55 kay tinuod nga kalano ng akong unod ug tinuod nga ilimno ng akong dugo. Niini nga pagpamulong nga gipakita sa Ginoo kanato kung unsa atong tinuod nga pagkaon ug unsa nga atong tinuod nga ilimnon. Ubos sa letter F, doon na tayo duha ka punto. Ang unang punto nagpakita kanato sa atong makaluluoy nga kahimtang kung dili ta mukaon sa unod sa Ginoo ug moinom sa iyang dugo. Ningon kini gawas kung mukaon ta sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo dili nato mabatunan ang kinabuhing walay katapusan sa atong kaugalingon. Sama kini sa unang Juan 5:12 nga nag-ingon kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi, kadtong wala makabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Karon madto ta sa katapusang punto sa letter G. Niini nga sa detalye nga pagpamulong sa Ginoo makita nato ang labing kusgan ug labing katingad ang tudling sa tibuok Biblia mao ang Juan 6:57. Maingon nga gipadala ko sa buhing amahan ug nabuhi ko tungod sa amahan. Ingon man sab ang mukaon nako mabuhi sab tungod nako. Ubos sa letter G, dunay duha ka punto nga nagsaysay nining bersikuloha kanato. Ang uno, naghatag kanato sa kahulugan sa pagkaon. Ang pagkaon pagpasulod magkalanon nga ninato aron organiko kining mahilis sagol sa atong lawas. Unya ang dos, naghatag kanato sa kahulugan sa pagkaon nato ni Ginoong Hesus. Dos nag-ingon ang pagkaon nato ni Ginoong Hesus pagdawat man kaniya nga ninato aron mahilis sagol siya sa gipanganak pag-usab nga bagong tao sa paagi sa kinabuhi. Unya do na tay duha ka gagmay nga mga punto sa ubos aron lakbit asoy nini nga puntuha. Ang A nag-ingon magkinabuhi dayon ta pinaagi niya nga atong nadawat. Unya ang B nagsulti pinaagi man ini nga nabuhi siya nga nabanhaw sa sulod nato. Karon maadto ta sa katapusang Roman numeral 4. Ang Roman numeral 4 namulong sa praktikal nga paagi aron madawat nato si Ginoong Hesus nga tinapay sa kinabuhi ngani kanato. Dunay duha ka paagi nga gipadayag dinhi. Una pinaagi sa espiritu ug sa pulong. Magkuyog gyud ang espiritu ug pulong kanunay. Ang espiritu ug ang pulong gisgutan dinhi sa Juan kapitulo 6:63. Ang espiritu mo naghatag og kinabuhi, walay pulos ang unod. Ang mga pulong nga gipamulong ko diha kaninyo espiritu ug kinabuhi. Makita nato lain nga sanglitanan sa Juan kapitulo
Kita nato ang lain nga sanglitanan sa Juan Kapitulo 3, versikulo 34. Kay diin makita nato ang espiritu ug ang pulong makaplagan ining bersikulo ha. Ang kining bersikulo nagingon kay siya nga gipadala sa Dios namulong sa mga pulong sa Dios kay walay kinutuban nga gihatag niya ang espiritu. Laing bersikulo gikan sa Episo Kapitulo 6 versikulo 17, og dawatan ninyo ang salukot sa kaluwasan ug ang espada sa espiritu, ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Dinhi tinaw kayong gipakita nga ang espiritu mao ang pulong sa Dios. Ubos sa Roman 4 dunay 7 ka mga punto. Ang unang punto mao ang introduction. Nagsulti kani kanato nga ang katapusang bahin sa Juan 6, section man bahin ni Kristo nga nahimong espiritong taghatag og kinabuhi og pulong. Og ang sunod nga mga punto namulong kalabot ni Kristo nga espiritu ay ang B kay espiritu man si Kristo makontak nato siya ingon nga espiritu sa sulod nato. Unya ay katulong nga punto sa letter C nagsulti ka nato kay espiritong taghatag og kinabuhi man siya makaon og mahilisagol nato siya isip kalan-on nato. Dayon ang ikaapat nga punto sa letter D nagpakita ka nato sa relasyon sa espiritu sa pulong. Gini aron madawat nato si Ginoong Hesus nga tinapay sa kinabuhi, sangkap nato sa kinabuhi nga mutilog nato, makita gidunta nato nga siyang espritong taghatag o kinabuhi o gipakalawas diha sa pulong kining espirituha. Dayon ang sunod nga duha ka punto, grupo ni siya. Ang E nagpakita kini kanato nga gihatag sa Ginoo kanato una ang espiritu. Ang gihatag sa Ginoo kanato mao ang espiritong naghatag og kinabuhi. Ang Ginoo mismo diha sa pagkabanhaw kining espiritu ha. Unya ang F nagsulti kanato nga ang pulong nagsunod sa espiritu. Ang Juan 6:33 nagsugod sa espiritu ang mga pulong. Unang gisgutan ang espiritu dinhi unya ang pulong ikaduha. Dunay upat ka mga punto ubos sa letter F nga nagsaysay niini dugang. Una gipakita sa Ginoo nga aron sa paghatag og kinabuhi mahimo siyang espiritu. Unya human siya namulong kalabot sa espiritu niingon siya nga ang pulo nga gipamulong ko kaninyo espiritu og kinabuhi. Nagsaysay kanato ang dos unsay hinungdan niini. Unya niingon siya nga espiritu og kinabuhi ang mga pulo nga iyang gipanulti. Nagpakita kini nga ang mga pulo nga iyang gipanulti maoy pagkalawas sa espiritu sa kinabuhi. Layo na ang 3 naghatag og mahinungdanon nga punto kanato kung dili nato matandog ang espiritu diha sa pulong dili nato madawat ang kinabuhi. Ug ang katapusang punto unsay gikinahanglan nato karon aron makapahimulusta ni Kristo ingon nga tinapay sa kinabuhi. Adlaw-adlaw moduol gyud ta sa Ginoo ug mutandog niya nga espiritu diha sa pulong. Kung buhaton nato kini makakaunta ni Kristo nga tinapay sa kinabuhi. Karon moadto ta sa katapusang punto, letter G. Kini punto ha mao ang konklusyon niining bahina. Naghatag kini kanato gibugaton sa pagkaminundanon sa pagduol sa Ginoo ingon nga espiritu nga gipakalawas diha sa pulong aron madawat nato siya ingon nga tinapay sa kinabuhi. Kapitulo 6 nagtapos sa pulong sa kinabuhi nga mo'y palagianan nga madawat nato ang Ginoo nga tinapay sa kinabuhi. Ubos sa letter J dunay duha ka mga punto. Ang unang punto nagpakita nga madawat ngani nato ang pulong maato ang espiritu ug kun maato ang espiritu sa sulod maato si Kristo nga sangkap sa kinabuhi sa sulod. Busa kining puntohan nagpakita kanato nga mahinungdanon gyud kaayo nga magkahinta og panahon sa pulong sa Ginoo. Unya sa dos nga mao ang katapusang punto asoy sa atong panginahanglan nga kinahanglan ta makaamgo nga unta kang tanan nga gikinahanglan nato mao si Kristo nga sangkap nato sa kinabuhi ug mokontak dayon ta niya adlaw-adlaw isip espiritong taghatag og kinabuhi nga gipakalawas diha sa pulong. Isip
pahinapos, atong paminawon og ihilisagol kining bahina sa pulong. Ikan sa praktikal ug organiko nga pagtukod sa Iglesia, Kapitulo 5. Nagsulti kanato ang Biblia nga ang Espiritu Dios ug ang pulong Dios. Sa laing pagkasulti, ang Dios mao ang Espiritu ug ang pulong. Kita na nato nga ang Dios ingong Espiritu mao ang atong sangkap. Sulti kanato ang Juan 4:24 nga ang Dios Espiritu. Unya ang Juan 1:1 nagsulti nga ang Dios mao ang pulong. Ang Dios, ang Espiritu ug ang pulong usara. Doon natay usa ka kahibulongan nga manuluwas nga Dios, Espiritu ug pulong kanato. Labot pa, ang pulong mao ang Espiritu. Sa Juan Kapitulo 6:63 ningon si Ginoong Hesus, ang pulong nga gipamulong ko kaninyo Espiritu ug kinabuhi. Ang Efeso 6:17 na mulong sa espada sa Espiritu nga ang Espiritu mao ang pulong sa Dios, ang pulong ang Espiritu ug ang pulong. Kung mutawag ko sa ngalan sa Ginoo og mag-ampo, duna gyud lalom nga pagbati nga ni kanato nga ang Espiritu naa sa akong sulod. Bisag naa ko niining Dios nun, sulod nun nga pagbati, wala tingali kaayo ko makasabot. Sa muduol ko sa pulong, ang pulong mamulong kanako og nagsaysay og mga butang nganhi kanako. Ang pulong magsaysay kung unsa ang akong gibati. Ang pulong naghatag og pagsaysay kung unsa ang pagbati nga naa nako. Nya gipamulong dayon nako ang pulong nga ngadto sa mga balaan sumala sa pagbati ngani kanako. Sa madawat nato ang pulong mahimo kining Espiritu ngani kanato. Unya ang Espiritu nga ni kanato mahimong pulong nga gipamulong nato. Sa makadawat ang tao niini nga pulong nga mosulod kini ngadto nila og mahimong Espiritu. Ang Espiritu ug ang pulong usara. Magampo kita nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo og mubasa kita sa Biblia aron makabaton ta og Espiritu ug pulong. Kung magbasa lang ta sa pulong nga walay mga pagampo og pagtawag sa ngalan sa Ginoo, doon na lang tay pulong nga walay Espiritu o niya ang pulong mahimong uga o walay sulod. Ang atong pagbasa sa pulong walay sulod, mahimo lang pagpanabot nga ni kanato sa atong hunahuna. Samtang nagbasa ta, mag-ampo gyud ta. Samtang nag-ampo ta, mutawag gyud ta sa ngalan sa Ginoo. Kinahanglan mo ang ginato ang atong pag-ampo o pagtawag nga og sa atong pagbasa sa maurang higayon. Ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo mao ang atong pag-ampo ug ang pag-ampo sa pagbasa. Sa kapulihay ang atong pagbasa sa Biblia mahimong pagbasa ampo ug pagtawag. Sa Biblia gisultihan ta nga mukaon gyud ta diha sa Dios nung pulong, sa ato pa kaunon gyud nato ang pulong. Dili lang kay basahon aron sabton unya dawaton ang pulong sa doktrina nga paagi, kundili kuhaon gyud nato ang pulong sa pagkaon niini. Ang labing maayong paagi sa baton sa pulong mao ang pagbasa ampo sa pulong. Dili gyud nato bansayon ang atong una-una sa bansayon ba nato ang atong una-una aron makasabot aron madawat ang pulong sa doktrina nga paagi. Human nato mabasa, masabot og dawaton ang pulong, pansayon gyud nato or gamiton gyud nato ang atong Espiritu, kaya ang pulong dili lang kahibalo kundi naglangkob kini sa Dios nun nga pagkamao ug ang pulong sa Biblia Dios nung pagkamao. Sa pagkatinuod basahon gyud nato aron sabton aron madawat nato ang pulong sa paggamit sa atong mga mata, hunahuna og kasing-kasing. Daghan nato tingali mo hunong na dinhi ang una-una nga nasabtan na nato ang bersikulo o bahin sa pulong. Makasabot na tingali kaniini apan wala kini mahilisagol sa atong espirituhanong pagkatao, muna ang kinahanglan magkat-on gyud ta sa pagbasa ampo sa pulong. Pinagi sa pagbansay paggamit sa atong espiritu.